Sakpan. Tagjis na ay. Tagjis na lagi butang. Naman mula pag bubos. Kunting naman sa itong bubos. Hi guys, good morning. Wala kami karon. Muban ning mamalit sa check up. Grabe isa na nagpa-check up. Pag nangaban, tulo man kabuog. Opat ay. Grabe. Siya isa makahubay sa mas ito. Nalumping na. Nalumping na si Ladaag. Ito ah. Ngayon katilaw na. Mamaya Naiman ka na. Katilaw na ko nga. Lamibas ka ng pangariano. Ingay mo lagi. Ang naibobo mo isip? Oo, pero kanang ginang nga grabe pang kataas. Kanang bubo nga ginuntingan, sis na. Di ko na nang bubo kiskisan. Di ano pa? Ay, di pwede ko Murag-murag Wala! Nala ingron! May ingron dira. Kawan ginalan, kunting-kuntingan na dito. Nalagi ito'y bakterya. Murag-murag bulprag ba nga kanang nailainag panik? Pwede bakterya o bad. Awa, manang Mabit na gitawag pH level. Na pH nga gimintain agad ang gusto. sakto dyan bro, kaya pag human naginom sa pag 1 week pag human naginom na sa antibiotic, ihantan mo na ko na ito. Natingapit ako. Nagduda ko nga nananay UTI. Kay nga na pag kumakuman ka rin kung antibiotic nga rin isod ba, di adun sa mga kaman. Yan na Miss Ubay. Dahil buras kasi suro-suro yung tali anak na. Pero lagay mo us-us. Lagi na pagkaon na kids farm floor. Parang ba rin ha? Aw. Iris di ay. Ang sagday mga green leaf eh. Hindi ko na pwede. Grabe, madam Parang kapahakadzo, madam naka-iPhone. One barbecue. Repograde na lang. Di pwede sa karigwa. Ay, taglain din. Oh, pili. Okay na. Mga Para lamang bilir laman. pili. Repograde na lang. Okay ra pili. Sarap. Nama. Salamat sir. Dapat isan, reklamo. Nangita mo, nilawoy. Nilawoy lang. Namay sinabaw si dito. Nagkaroon yung mga sumamalit. Loy, isa ka baji di ah. Nangita nilawoy. Ngitag nila, uy. Lebo ko nila, uy, dari. Nanila, ra ba dun? Sabi ko na Lamias ko. ko ano, lamias na nanay. Sira blossoms. Kiso mo. Sira blossoms. Kaya pa irilupod nga, gold. Isa, iPhone pa ka dun. Chanel pagpupo. Isang cutics, sa nilpod na. Ya, ipon tayo mo kinuraw po. Ipon pa sa Ngipon, kinaraw. Ipon hapon, uli-uli Haman na. na ba? Kaling tanong. Haman. Sipon na. Mong along sa una. Sipon na. Ah, di dia. Dah, Tapos isa ka doon, magsiiyo ka doon. ha? Magsiiyo. Na, marabag mo atang amo. Magsiiyo lagi. Ang madamo may ito. Uy, marosip, diarag mo Pagpupo mo. Bisip pag magpalusyan mo siya ka. Tata, apam. Katawag, karan. Nangipon, pinakuraw na. Eh, nagkabuligit naman. Wala ko diha. Wala matitig palit sa isahang. Man. Sabi pa lang, uwi. Nga na dyan na kay sila pa maglutuon lang. Kuraw na kitang ipon. Sana uli kuraw, kang ipon. At bisong minawiran na sa una. Kung akong pagtag sa kalagaw. Kaya way ka palit. Chef. Karon ba doon nag-maintenance? Nanay cancel ka gubos. Inamsil ka na. Kitang pagpupul shampoo. Hindi na pulon. Kasi ay isa magsiang man, karon din naman magsiang. Ayaw, pero yun na may pakuraw, abos. Puro. Ako, hindi naman utras. Nilagay pa kuraw, ako mahay ganun ko. Nilalim. Di ko mapakuraw po, kaya magkapong matiguwang na mapangag raghapon. Di mo ko na ngayon may kuraw. Kay Hindi maadyo. mag-ipon din. Ha? Maadyo. Agubas na, lain naman. Jesus. Ayan na. Yan, Hindi mahinas ko na. magmahay ka, Pir.
Ay di Ha? man na magmahay kag makabris ka. Di ba ko magpaparis lagi kay mapangag kaya pag mutiguang na. Di kami mo sige mo nagbungisi ka madyo man. May kinamautas ta tanan. Kaya wa man nagtipon. Dami pon. Ay, dyan ko na kinamatas na naging panahon, may kinamatas. Promi kay pag ilaga. Yan na si bus. Buwa pa ni na Pinners, ang pilara sa rin. Kaya dari maki gagmay. Bintaha pa ka to Giza. Diyan na ako dali. Uy, bintaha pa lang imo, uy. Na, Gahadi si bus sa sa pao. bintaha pa lang imo. Kani man gud mo magitarog sa una ka ilang pan dari. Lami. Ay sa po di magtarog. Tarog goy. Tatay sa una hugtag ko. Sa kaya pagitaan ko ako. Ako kay ihi. Kadali mo di. Hadi na grabe. Kaya magkatawanan. Dagan gud ko. Ako di ako na may ibot-ibot. Imbes na rin nanay dintis sa eskwelahan mo. Musibat mo ko muli ko. Buong na. Di mo ko magpadintis. Madagan mo. Ako sana magpadinsin sa tayo ko. Kaya na pasirlit nga. Alam, ilang mong kitakuan. Lagi. Bulan ko na. Ako man. Printis mo ko. Di ko haramang to mga daot. Di mo kurani pwede kana may dahon. Kani pwede ko. Kana di po. Wala man ko antiwas di ako. Uy, sa rin mo. Dito mo sa small. At ra mo sa sukod. Di ako si Selene lagi. Gamay ka man siya dyan. Kato ang kwarto, wak pa na. Ikaw jud na madaman Wala ay. ka kayo ko rin iuwan. Busog na. Humanag pa to. Hala. Dayo kayo kay nga baratuhon tag jisra. Sakpan. Tag jis na ay. Tag jis na lagi butang. Mas na yung mga highways na ay. Pamili. Sayo na? Dami na lagi sa mga. Uuhi lamang ko. Ako may tingpili. Dahil suke sa kayo kay niya. Hindi naman wala pag bubble. Kunting naman sa inyong bubble. Kari ko no. Doon, sagat yung hilag magkasagat eh. Parang naman yung magsusot hapon. Ayaw mamahal eh. Ako rin tikap lang sa inyo. Ano eh? Anong ko ilingaw? Eh parang ako na iti ka-plug. Ako. Oh, Pwede nga ba itaw ko? kanay! Hala, kanay! Parang liksi ay. Kaya pang kadats. Jeez, pati. Jeez, ramahal pag sir. Hala po. Tag-jis, ako na eh. Jeez, lagi. Wala dyan rin mo huburon. Sayang, pwede na ni mo i-highways nga na. Oh, karon ta din mo ako ni mo ka-plug ninyo kaya kung hindi na mo mag-plug. Tag-jis ko nun eh. Ikagta ng klase. Wala dyan rin mo hubuday ka nang hangir, jis po na. Jeez, nilagi ni tanan kay pahurot na ni. Tare, kasi mo ay kusada, dala man kay bulingon. Di ko rin eh. Ginaglami lagi na di mo tuo. Hindi ka mamagpag kanot. Kare dang. Anak kayo rin Mura dang. Leader dyan ka ukay-ukay. Di man ko musud, ako ra may tikil ninyo. Kani mo ni tag 70. Pili ay dali ay. Sa man ni gikan kumpra ma'am. Ha? Liti? Uy, Ginoo ko lang ba ni gikanan di ay. Gikan pa man is liti. Santimaan. Oh, mamalits. Gikan pa ko na liti lugar sa imong kuan. Halangdong hinigugma. Tara, magpila na ka kilo. Nandiyan balik 100 man? Hindi pa. Kartal na mo kusbaje kaning. Ano lagi bisa? Kaya mahumok. Kiingnan ko. Wala mo kuning palit. Kaya nalisang ko. Nilakaw na lamang ko. Ano bisa kaya mahumok. Hindi na mahalin. Sag humok na gadzadaan. Sakto na? Ajaw. Kama, gikan ra ba sliti? Ada Di ra ba? Lalim na nganing magnegosyo kay gamay ra ba ginan siya ma'am no? Ada pecalitin jo. Sakto na. Kinumpra na mo. Na, kinumpara lagi. Ah, abi ko dingar to kagliti. Kinumpara lagi di lagi lalim nganing magnegosyo. Yung nakahanjoon pa tas mga mamalit. Ubay bag.
Majo pud pero nga mahalin mga din ni kaysa matatong na yung mga burus. Damo ay kag nga ni. Salamat. Dara, have a nice day. Nakaratan ko ng nasagi, tagbilaran. Sigitan ko sa budget amang gi. Pisag mangga nga isang gi panitan. Adra kay mamok, di na mahalin. Yung nga nakarat ko walang kung palit og dadyon. Nasuko ka nang liod ko ka kay singgitan ka. Nakaratan mo ko, hindi adra pisa kay na mahalin. Mahumok na na. Yan magbaji. Wala ko ga singhagan ko di pa ko palit. Nila ka wala mo ko dadyon karatan ko. Ang gabi taningan. Ha ha ha. Adi na special kay Dina. Dina utin. Pacha ko isda. Karang isda nga kuan lamiun. Karang di duguon, kanang tilugon. Habay tilugon na ning isda. Kana hani man murag pantat. Pantat. Pagod ka na humapantat na karon. Kataot. Dali na. Kantak pila man ang kilo ni? 300. Gani. Kanirang tilugon. Sabon. Pang tilugon bitaw ni tan. 300 man kanang kilo. Riki man di ay ni. Wala ka na. Turiki ni. Tulo na po ni sa buhok na asalin. Kana ra? Pila naman na? Sunugan 310. Sobra. Karena. Karang naman ako. Og sa wala lang mag lagpas og karang marijo. 56. 350. 54. Karang na. 350 ra. A few moments. Nanipay ko manggang aslom nay. Da, upat ka buok. Katapoy mangga ratong Indian Minggo nay. Wasa ko mupat og manggang hinog kay sige lang magkahinog karang sa panghilaw. Lamiun kay kabangaan. Naglaway na ko. Sige. Awag isda nay. Kuha man ng isda nay, tilog nay. Sama man ang igdanin, sama man ang magluto. Sabon laman sa agaho laman way kawunggay. Yun to nay kawunggay. Ang aslim marabay nay. Tay mang karatong di aslim nay, Indian Minggo nay. Kani may ang ganahan. Kaning aslim ang ganahan jud. Pagkuha sa pag-asin dari ka ng Himalayan day. Muna itambaw sa nangibag jud. Ang lami anay. Anay. Mia. Ano yung mangga? Aslim. This is only 10 pesos. Look at 10 pesos. Ano yung day? Ano to na rin?